Sige, umunali ako ha! 1, 2, 3, go! Happy birthday! Happy birthday, Anay! Kuya! Can kiss me on a Monday, a Monday. It's very kiss me on a Tuesday, a Tuesday, and I wish you would. Sige, umunali ako ha! 1, 2, 3, go! Hindi na ako makakita, oy! Ay, at ni Ani, oy! Hoy! Animas ka! I-kamera pag yun ko! Yawa ni Bibing, oy! Lain na ni. Wala, oy! Yung manarap ako nagligo! Ako lang ko na ito lang. Wala na. Wala na nila ko sa table! Naunsa mong ko? Nayayay ka? Kamuangan yati na. Mura na kong iring-ani nga na kanang mura na kong Ay, iring-ani nga nang ina ka nang wasakuan. Nayayay. Wang-wang mo. Mura na kong iring-ani nga nang waspadiro. Ito na din. Wala natin siyang punay. Ganito na tubig. Wala, isang kantaan eh. Ay, wala. Napay isang punay. Tuloy ko. Punay na yan. Sayaw sa nay. Sayaw sa. Ano na last na last? Napay Tripan. Sayaw sa ba? Ha? Sayaw sa. Computer ni Kapla, tulog ko nakakita ko. Nay kanang sayaw sa nga nagkuan nay baga. Sayaw sa diyan nay nga gako no. Masaya pa tayo. Sige nay. Nagkalisman lagi tayo. Mura na tag-iring-ani hindi lagi. Hindi tabang. Aloy sa ginagawa. Ako ba lang pinagapag ko uloy? Birthday sa akong nanay tapos, and of course we would like to say thank you kay ma'am nga di siya magpa-mention sa ngalan. You know who you are. Thank you so much ma'am. And of course nara ang imong kuan pahayahay para kay nanay. Sige na para mga gigutom naman tanan, manganta ta manganta. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Isab yabag. 1, 2, 3. Isab mga yabag. 1, bungi nga baboy. 1, 2, 3. Nay, maghilak-hilak. Hindi ka ba na hilak-hilak ni Naya? Ito ko siya. 1, 2, 3, go! Happy! Ahak mo eh. Taro mo ang ganda ba nila? Taro mo yung kanta. Nag-goal lang yung sa litson gali. Goal pa kanyang kanta. Okay, sab. Oh. Happy birthday! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, nanay, kuya. Thank you, ma'am. Ay, nanay kuya ko. Kayo, among birthday, oh. Dagan na kayo.